Mga driver sa tricycle ug e-bike sa Barangay Tabunok gipaatubang sa City Tuda ug Talisay City Police kay pipilas sa ilang tricycle na daro sa National Highway ug usa ang samdan. Ani ang report ni Femari Dumabok. Nakaangkunog mga pangus kining tricycle driver ug nadalagyod sa Tambalanan. Lakip siya nga nadaro samtang sakay siyang tricycle ug sa laing upat pa ka tricycle. Nahitabo kini nitong Martes sa buntag duol sa Mananga Bridge diya sa National Highway. Katapong dihapoy na disgrasya itong miyagin sa Martes. Naharos ang mga tricycle ng kapisdad. 5 to ka tricycle kunya usaray na igo ay wa siya kabanto. Siya ra mo iwa makabantay pag to taxi mo tinakadasmag. Subay ni ini gipaatubang ganiyang buntag nila ni Tumulak, Police Lieutenant Colonel Gerard A. Spilare ug Lieutenant Noel Lungkob ang 29 ka mga driver. Sa maong dialogue, gidid-an na sila pag-agi sa National Highway isip pagsunod sa kamanduan sa national government. Si Charlie Papas, 25 na katuig na sika driver, nag-uol sa mga plano. Murag yun. Kung pawalaon mo sa kanang National Highway, Wala na mo kinegosyo. Palyaran kaya mong panangabuhian. Kaya mo inegosyo ko lain, kana raman drive sikad. Usa magud sila sa makakontribute sa kanang pagko sa pagbaga sa traffic nato. Nitambong usabi noon sa tigom ang taga City Social Welfare Services nga ni pasalig nga mohatag og livelihood assistance kun muundang na sa pagpamasahero ang mga tricycle driver. Tickbook trainings, daghan ang nag-express og interest mga gusto sila mo avail sa training commensurate sa ilahang educational qualification. Oban ni Renante Quiñones. Ako si Femari Dumabok. Balitang Bisdak.